Munday! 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 Mas nanay diri tay. Ikaw ba? Hindi mag-aagi pagpaulini mo. Ha? Kisa may nangutana. Si Matoy misumbong nako nga port nilagutang Marlon. Ha? Nga gisugat man ta kaniya dito. Wa akong magkakit dito sa buwan. Nya ngano gud daw iya man kong sugaton? Sugat. Ikaw ba? Ano man taong ka wala man taong kay batasan dahil? Ha? Ano naglikay-likay na magkang Marlon? Ha? Ayo ka siguro nga masuko ang mga birnihon nato, no? Nga pamuhaon ta diri? Ha? Saan mo taong ka, eh? Imong tantang pagkauwawan, eh? Kinsay kasukan ni mo din siyo? Kinagod mong anak, God. Naglikay-likay naman yung Sir Marlon. Ano man, nakakita dahil si Marlon na naglikay-likay si Helen. Wa, lagi. Mao nagkalagutan lagi ni Marlon. Kay giapas man ni si Hilin dito sa buwan, nya wa man nakita. Ambot og diin ni agi ning bayhana. Nya, masuko di ay. Nga man sila magsabot ni Helen nga iyang sugaton. Sugo to ka sang way kartiyo da. Ako gagartiyo, ikaw doon na kay kartiyo. Oh, lagot. Ang si Sir Marlon, dunay tuyo sa imong anak. Mao nang niadto sa buhuan. Kay makigsulti. Nya usa man nagtago-tago man ni imong anak. Ha? Nga nung pangutana, nakakita ba si Sir Marlon nga gitago-taguan siya ni Helen? Wa lagi. Mao nang naglagot si Sir Marlon. Unya, sadaan di si Helen ana. Kung may tuyo sa ni Helen mo, ari siya sa balay. Ari siya makisulte. Di kay sugat-sugaton. Kisay mo kasabaan mo day? Kamon duha! Biset! Sus mo. Tay. Sorry. Sorry. Igo ka ron sa tigos kabaw ron. Oh, sorry ka ron. May hapon. Ay, may hapon. May hapon noy na si Flor noy. Flor. Ano nangita mga Flor? Ha? Mangayo lang unta ko nila pasaylo noy ba nga wa ko nila ka kuyog kay kasakit mo akong lapalapa. Kaya makuyog di kanila. May lagi din nagsakit yung lapalapa. O lagi na sakit juga yung lapalapa gid. Mga kuyog oh. Kaluoy. Yan hira unta ko noy ba para mga sorry noy ba. O sige. Di pasaylo ka na. Pasaylo na ko ni kinsa manoy. Ni Flor. Nako na. Sa, di ba? Loko. Lagi na. Hi, Simon! Hi Flor. Hi, Flor. Hi, Flor. Asa ka? Ito. Flor. Sa mo. Hey! Ikat. Nakita ko si Lucidro ba? Kuyog spanon sa mga tao. Padung to sila skimba. Daghan kay sila. Nadasig man ko to sila, sir. Kaya na siguro Manila, nga buhi pa yung kanding dinis kalibutan, ngayon mo ipapangita. Unya. Manong naapam na si Lucidro? Sa may ang gidugayan din eh. Sa ato ba na si Amparin niya pa? O niya pa, sir, naamas lang mag-istar sa ilang lilay. Pagkagahig o tawan na oy. Karas no Isidro. Gisugo na siyang papa nga apason sa Amparin. Aron pa paulion? Manong niapam na sila din eh. Ngayon sa may gusto ni mo, sir, akong sultian. Sultihi! Si Isidro may pagkisultihi kasi gisugong papa. Karong hapon, sir, inag-abot nila, ako siyang sultian. Di ko gustong magdugay-dugay. Karon dayon, sultihis ni Isidro, ingna siyang nasukon ako. Nang lakaw pa mo ka sila, sir. Pakita! Bahala ka sa sila pita paingon. Ug asa mo sila ikay bagat, sultihis sila. Nga nasukon ako, gusto na ko mawa na sila din eh. Oo, sir, akong sultian.
laklak! Uy, Oh! oh, dos laklak si Lila na eh. Ako lagi ka dong! Ano di ay? Ako ning balay. Uy, naumsab ikatahon. Uy, Uy! mahibuman ka. Asa ko naglilay ko naglaklak? Da, nanghim to na akong duha nga. Kuhaan ko na eh. Nala. Pares lang ko kay Ukay, dito ilang nina. Oy, pasa dayon. Pasa dayon. Kaya doon ako ituyo nila, importante. Suko eh. Wato lang ko na ito may. Sus. Sumbalik na bito itong duha. Ikaw no, suka, medyo kas gamay pa ka. Imo balibad, ka na ako. Imo ba ako maguwang? Di ba na ka masugot? Diris ta nahigayon nga sundon ang magwang. Kay na pataka lang mo, giinanda ka nilakaw kay nanangit tong duha. Usam ni siya. Nakaw na. Enseguida! Ita sini magwang guys. Oh, napud ka. What oy? Ko pason. Uy, ni mo oy. Nakaw na. Buka na to dos tumbalay dito populi. Kadugay, bisan ang listo na na, Uy, oy. yun. Lagi, what? Anak lang. Amat nilay. Ay, ni agi pa man to ilang tara daw kuno kay naman daw kuno siya tuyo. Bida sa dinyo. Nga nagkuyog mo mundo ha. Nganong ikaw naman lang. Hay na tontara. Mao Bida. ni agi niya kapuya naman ko kay Nga naman. kapuya kong lawas. O ato imo tatay. Aron matiwas na imo kakapoy. Ato imo tatay. Tubaga to O ngano naman sa siya. Ambot lang ka na mga mahal. Ato ka kay ako igat-igat na sa ni siya. Tara. Ato ah. Oy! Diin ka! Diin ka. Unsa man si tatay oy mura sa just now. Diin ka! Nanangit ba ako ni Tiyo na mga magkuyog ming lilay dito para mapalit og si Nina na ukay ilang nan aling Nina. Nga nung ukay-ukay may yung pangitaon, nalimot ka nga unya sa Sabado mamisita si Mr. Marlon mo? Unya, ukay-ukay ra imuhang paliton? Sabado naman day ugma sa. Nayabag ka? Nya sa man ako ang koy nindo to si Nina. Ako'y muhimo. Oy, pamati pag-ayo ha. Itanom gyud ni sa imong huna-huna. Ugma, kay Sabado naman, mamisita si Marlon, buntag sayo. Unya unsaon man ako? Oy, inig-abot gyud ni Sir Marlon nimo. Mm. Imo day siyang kisan. Ha? Kisan? Oh! Saan ka tayo eh? Kulit mo sa na, kis-kis dayon. Kisan gyud nimo. Unya, moingon ka. Good morning, sir. Nya pahiyom. Ano ba? Imo siyang tagdon og maayo. Aron yung madani si Sir Marlon nimo. Sige. Unya, imo siyang palingkuron. Imo day siyang upuapon sa iyang likod. Kay parington man na, kagikan ko sa lakaw. Imo day siyang paypayan. Sige. Di ba? Ano lang? Oh, sige, good. Unya, imo din pisit-pislito ng ilong. Paray-paraygan ba? Aron sa siya madani. Di ba? Unya, andama na to siyang pagkaon. Kanang lamig yun kay pagkaon. Kanang manok gabi saya. Unya tay, kung paninitan magandang gagmanok, kaming duha ni Sir Marlon ang mukhaon na. Natural! Kamag yung duha. Unya, hungit-hungitan ni mo siya. Unya, paray-paraygan. Ya, inigyungit ako sa manok, tay ako sa usapo daan. Pagkagahay mong manok. Una, di atong latan. Uy, atong latan. Kaya maikog ta ni Sir Marlon. Unya, ayaw dayon og sugot ta, og mangulitaw siya. Di, kinangulit tao man, sugto na lang ako dayon. Uy, ayaw, uy! Ayaw! Abi palang humo kag ilong, pusong mamon. Don't be girl. Is girl. Sakto na yung English, tay. Wow! Kasakto, ana. Binailuan ko nagtigib. Unya, tay, dito. Oh, si Andoy. Ang bali-bali dito, inaipos po na to kay importante ugma. Sige, sugat ako. Lakaw, sugat na. Oy, kadugay ninyo, oy. Alili. Sige na, kay samtang sayo Wala, pa, Doy. ato na ta. Di lagi madayon o pagpangita sa kanding karon lagi, doy. Nga naman, uy. Ang angay na amang goy, ni buhaton ugma.
Mao ba? So ako na lang day mangita anis kanding. Ani na lang jud, kinahanglan kuyog na lang ka sa uban para nakay kuyog. Sunod na lang gud tagod. So di na lang ko magdugay ha, ari na lang ko kay murag kauwanon ra ba. Aris ako, naydimit, aris ako. Pagbantay-bantay dira, matunno ka dira. Lak, aris ako lak. Sige. Noy, Matoy, musta? ay man. Kung ano ba? Oh. Isugom ko si Marlon. Kaya iyang gusto ba? Nga papaulio na si Mama Paring sa La Libertad. Taw-taw na bisa diri Noy. Na, maunay problema ron. Di pa man mo pa uli. Mapitay akong gianhiyong ta din eh. Nga, di pa masab. Aw dip ang gid ay. Di pa lagi. Saon ko nga, dagan masyag kaparintihan din eh. Sa side sa iyang amahan. Iya pang himamaton tingali. Ya, akong giagni, usaon nga, di magyod. Ang noon, wa mo ko'y nakitang daw tang lihok ni Mamang Paring. Ang makabugnaw kasamok din si Sir Marlon manggod. Yasulan siya ba nga si Mamang Paring niya pa din Nahasol gidi ay. Oh, ang gusto ni Sir ba, na mapaulion si Ma'am. Kaya base niya ko ng babae na pagtagad sa mga tao, ngadto niya og ni Ma'am. Matoy, kana pagtagad sa mga tao ba, wa man na mausap. Mitahod man gyapon silang Marlon. Ug natural nga mutagad gina mga tao sab ni Amparing. Kinibahom na mga tao nga si Don Silvio ug si aning Tumasa. Magsuon, mag-aagaw ko duha. Marlon ug si Amparo. Gusto bitaw na. Narabas Amparo. Kung binuanga na, sukol ra ba gina, maldita ra basta na, basta na sa katarungan. Ikaw, Matoy, isugo ka kang Marlon, no? Sultis Marlon dito. Nga iyang hatagag kagawasan si Paring sa pagsuri-suri din sa bukid. Kay makikimamat biya na sa kaparintihan niya. Ayaw papig-uti si Amparing. Sige na, ako lang yung sultian ay. Pero Noy, ako ba maiko kaya kuha na ni Ma'am og ni Sir Marlon kaya mag-agaw muna sila. Ya ako ba, babda ka na ako Noy nga sugo-sugoon sa kong Sir. Pero kung mahimo Noy ba, ikaw lang yung agni ni Mamang Paring nga mupauli na nga to sa La Libertad. Ako naman siyang isigihag sultian na Matoy. Pero di mo sabtaw na ko mapugos, oy. Ilan po sa duka ko siyang pugson. Aning wa lang yan Noy. Oo, oy. Manong dili. Kung saan akong gusto kay sulan kay kong nausay. Patawag kong Don Silvio dito. Kung saan pa nang isulti ni Don Silvio na kong murag. Lainan ko, anak. Salamat Sige lang. Noy. Akong paningwaon. Sige Noy, salamat na ya. Sige Noy, yamarin ako. Sige.